Binati o minahal kong matalumnon, okay. Di ata karon sa Masin City. Today is Huwebes. Di ata guys naghatod og advice sa mga chiki diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay? Today is August 17, 2023 guys. Sa Lanbang Masin guys. Muna guys, muli na ta kay napamatay trabaho guys. Mga business marketing, mga Lanbang, naman CM guys, GBP. Okay, good luck o God bless. Mauli na ta sa ato ang yutang na tauhan diri adto sa lungsod sa Matalom guys. Okay, good luck o God bless kanatong tanan.